Sa akong pag-prepare nga mobalhin ngadto pagpuyo sa monasteryo, akong gidala ang tanan kong mabutang. Halos akong mga gamit, akong sinina, akong mga pantalon, mao nga pantalon, ug uban pang para sa ako importante kaayo sa akong kinabuhi. And when I arrived the monastery, the superior of the monastery said to me, tungod kay bugat ang akong dala, daghan ang akong dala, mingon ang superior sa monastery, mingon siya, "Oh, my dear son, you are full of baggages. The next time you travel light. Kung magbiyahe kuno ko, pagbiyahe nga gaan." How about you, my dear friends? Your spiritual journey right now. Are you traveling light? Or you are traveling full of baggages in your life? In our gospel for today, Jesus reminds the apostles to travel light. That is why miingon si Jesus sa Ebanghelyo, ayaw ka mo pagdala og kwarta, ayaw ka mo pagdala og puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod, kaya ang mamumuo, angay hatagan sa iyang kabuhian. Travel light. Focus on the basic needs. Ayaw ng excess nga needs sa atong kinabuhi. Focus kung unsay importante sa imong kinabuhi. Ayaw pagdalaglain nga dili importante. Tungod kay usahay in our journey, mabugatan ta sa atong paglawig ning kalibutan na, to kay daghan tagdala-dala, maglisod taglakaw, maglisod tag sunod sa kinabuhi ni Kristo. Why? We're full of baggages in our life. Throw it away, the excess baggages that we have. Ilabay, biyai, ang mga dili maayong at wala nga kinahanglan sa atong journey nining kinabuhi. Mingon si Jesus, focus on your mission. Focus on your vocation. Focus on your life. Throw it away, the excess baggages. Sometimes manggod, in our vocation, even on our journey, dili lang butang ang atong gidala. Sometimes, atong gidala usab ang atong mga problema, spiritually, emotionally, even the family problems. You know, my dear friends, when I was in the monastery na, ang tanan akong colored nga shirts, ang tanan akong maong nga pants, ang tanan nga adunay brand nga t-shirt o guban pang sapatos before, wala na ko magamit. Because inside the monastery, we only wear the black and white colors. White shirt and black pants. Dili na ko makasuot sa sapatos nga nindot. Why? Inside the monastery, as much as possible, we must wear sandals. And indeed, sa dihang inside dito sa monastery, muragaan akong pamati. The moment ka manginahanglan ko, wala na'y sinina, I just tell sa amo ang bantay, I need white shirt. I need an extra white shirt. I need pants, black pants, and no others. Dili na ko maglisod kung unsay brand, dili na ko maglisod kung unsay color, because there are two things, black and white.
Umaigso ka ni Kristo in our journey usab, ingana usab. There are simple things nga mga gikinahanglan kayo sa itong ginabuhi. Sometimes, sa emotional part, sa psychological or spiritual, throw it away, the angers in your life, the hatred in your life, the insecurity in your life, and whatever baggages it is, throw it away. Galisod ka sa imong paglakaw. Gibugatan ka sa imong paglakaw. Throw it away. Ilabay ka ng mga butanga. Biyai ka ng mga butanga. Aron sa ingon, you have a beautiful journey. Ikaduha, mga igsoon ni Kristo, our gospel for today, as an apostles, as Christians, reminds us sa atong kinabuhi, sa atong bukasyon, in our spiritual journey, ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, ayaw pagsalig kung unsay anaa kanimo, ayaw pagsalig sa mga butang nga anaa ka. In the gospel that we have, trust in the divine providence. Kay lisod ning magmisyon ka nga anaa ka na tanan, kumpleto ka na tanan. Why? Kay dili nakakamaong mangayo ug tabang, dili nakakamaong muhangyo. If you feel nga anaa na tanan, you become braggart. Dili ka na kamaong magpaubos. And in our gospel for today, nagpahinumdum ka na to. Kung abi-abihon ka sa usa ka tawo, ihatag ang imong kalinaw, apan kundili, bakwia ang imong gipamulo. You know, mga igsoon ni Kristo, as we ask for help, as we talk to each other, sa atong pakigingon-ingon, we're encountering Christ. We are encountering God with our brothers and sisters. It is not merely an encounter between the two of you. It is an encounter between the three of us, our neighbor and God and me. So may igsoon ka na ni Kristo, ayaw kahadlok. Don't be dependent on what you have. Kung gusto sa Dios nga kuhaon kini sa usa ka lamang kapag pamilok, He can do that. Kung gusto sa Dios nga wadon kini sa imong kaugalingon, pwede. Again and again, trust in the divine providence of God, from God. In our monastery usahay, we have a desert day, gitawag every Thursday, ang arong adlaw. In the desert day, sa usa ka adlaw ni ana, mulakaw ka sa monastery, among monasteryo bukid, mulakaw ka bisag asa, and the only things that you need to bring is no other than baston or water, and be back on that day. And you know, if you experience that way, as much as possible, you will encounter how God generous is. Kung lakaw-lakaw ka, you will encounter people who is so generous. Bisag dili adunahan, bisag dili kwartahan, along the way, adunay mga maayong tao, maggihatagong tao, bisan pa sa ilang kapobrehon, kamaong moabi-abi, o usa ka strangers. So maigso ka ni Kristo again and again. Don't depend on what you have. Depend on God. Depend on the grace of God. Trust in His divine providence. Kay sa akong pagkapari, kay sa akong pagkamunghe, even sa akong pag-eskwela, wala gyud ko'y ako bisag usa ka dako. Sa akong pag-eskwela theology and philosophy, wala gyud usa ka dako ang ako Everything comes from God through our benefactors. Everything comes from God, pinaagi sa mga maayong tao nga motabang o paeskwela sa mga tao nga gustong magpari. And my dear friends, lastly, as we are in the mission, as we are in a journey, I quote once again the words of my superior. Mingon siya, in our spiritual journey,
God did not promise a smooth journey, but God promised us a safety arrival. Miyong kuno ang Ginoo wala mag-promise sa atua nga nindot ang dalan nga atong agian, smooth, hanoy kaayo ang atong journey. But ang gisaad sa walay lain kundi ang safety arrival. Amen.